Hi mga ka-Ronbell! Kumusta niyong Huwebes? Ako masagingon gihapon kay gikan mi nag-harvest, yan ami gibilin, ano mo gibaligya tanan. Nya parisa na sa nato ginaling. Nya i-put together mahimo siyang banana meat. Lahi akong version ani kay gilungag ra nako ang saging, wana ko gi-fried together sa ground pork meat. Kay original ani i-fried gid nimo ang saging together sa ground pork. Silbi nagluto raw ko ginaling ipalawman day nimo sa saging. Kaning banana meat kay delicious delicacy first originated from the southern provinces of Cebu. Ang dapat aning banana meat kay saging nga hinog nga saba siya nya stuffed with sauteed ground pork. Nya i-deep fry ni siya. Nahisgutan na nako last time ang scientific name sa pork ug sa saging nga saba, di ba? Comment down sa nakahinumdom para ma-review ang kalimtanon. Oh, ready na ang saging, gilungag na, gitunga din nako hilaw og hinog. Yan, naisgutan naman nato last time ang benepisyo sa saging saba og sa pork, wala na naay vegetables ang pork. Og sa mga kalimtanon, palihog na lang kag review sa video. O diba, mao ni akong banana meat. Mura ra gipalaman ra nako, ana ko gi deep fry together. Dapat ang saging ani hinog pero lami man day siya kung hilaw. Sa kadaghang benepisyo sa saging, pwede ra kada adlawon. Masagingon gihapon among lunch. How about ninyo? Happy lunch! Mga kinyaron belgams!